Giplano sa Department of Agriculture nga ipaubos pa ang presyo sa bugas ngadto sa 38 pesos matag kilo sa mga kadiwa stores sa dili pa matapos ang Enero 2025. Kini kabahin sa paningkamot nga mahatagan pa og mas barato nga bugas ang mga publiko pinaagi sa mga programa sa gobyerno. Matod ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr., gipahigayon ang regular nga ebalwasyon sa taripa sa bugas matag upat ka bulan subay sa mga probisyon sa giamindar nga Rice Tarification Law. Ang katapusang ebalwasyon nahitabo ni atong Nobyembre samtang ang sunod ipahigayon sa Pebrero ug Hunyo 2025. Depende kini sa kalihukan sa merkado ug taripa sa bugas. Sa pagkakaroon gibaligyan ang bugas sa 40 pesos matag kilo ubos sa kadiwa ng Pangulo program samtang padayon nga gipaningkamutan sa DA ang dugang nga pag-ubos sa presyo niini aron mapahimuslan sa katawhan. Katumbahin hatod kanato sa Bluterna Max Herbal Capsule. Bluterna Max Herbal Capsule may 5 kabasko ug epektibong herbal ingredients batok sa diabetes ug high blood, arthritis, rheuma, insomnia, heart, liver ug kidney diseases. Ang Bluterna Max Herbal Capsule aduna kini probiotics para mas dali maabsorb sa atong lawas ang mga sagol niini ug mahatagan sa billions of good bacteria ang atong lawas para magbaskog sa atong immune system. Ang Bluterna Max Herbal Capsule aduna pud kini spirulina, glutamate, turmeric ug cinnamon bark. Ang Bluterna Max Herbal Capsule pwede na mapalit online ug ma-deliver sa inyong Pinoy-anan pinaagi sa Kalusugan Yan Facebook page ug mapalit sa mga butika duol sa inyong mga lugar. Alang sa IFM Balita sa buntag, di kapugan sa paghatod sa mga nag-una og labas nga mabalita. Tatak Armen, tatak IFM Balita.